Ang anghel nga si Gabriel miingon, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabili ng gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Sa ngalan samahan sa anak si Espiritu Santo. Amen. Sa gihapon mga suking tigpaminaw, diyan na sobag itulumanon nga giulukan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Kus gihapon sa pagtumala ninyong ubus niyong sulugon sa mong tulumanon, si Peritas. Sige po nang hinaot nga anak yapon kamo, anda maminaw sa mong tulumanon. Pit Senior Santo Niño. Kaya piyestahan karon sa maong bata nga nahimong atong manunubos, manluluwas. Ang atong Ginoong Jesucristo. Bibo karon kayo dito sa Sugbo. Kaya matagtuig ilan naman yun ang nahimong nabatasan dito. Nga ilang sa ulugon bag-ayo at maong kapiestahan Senior Santo Niño. Sa kasadya, pinagi kayo doog sayaw. Dinihi sa atuwa sa Dipolog, doon na tayo gihimo pong pagsaulog. Kinoon dilig yun sama sa pagsaulog ito sa Sugbo. Ang importante nga mensahe sumawag sa ulugan atong unahon paghisgot karon ay na to ihisgutan tong pangutanan nung naka-save sa atong cellphone. Mga suking tigpaminaw, usa sa mga hinungdan ngano nga ang uban nato mga igsuon may biya sa ilang mga Katoliko. Usa sa mga hinungdan mao kining kasaulugan. Kini nga bang bansayo ng atong pagtuo nga kita mosimba sa Dios ginamit ang usa ka butang nga hinimo lamang og tao. Ang budi pasupot ka ng larawan ba? Particularmente, kining atong iskutan karon, larawan ni Senior Santo Niño. Nahimong babag kini sa uban nato mga igsuon sa ilang pagpakikiusa tinhikan nato sa atong tinuoang Katoliko. Kay matud pa nila ang pagbatun og imahe daan naman kuno nga kitudlo o nahisulat sa balang kasulatan nga supak sa mga pulong o mga kasuguan sa Dios. Sama sa Exodo Kapitulo 20, tudling 4 ngadto sa 5. Ya kanang atong sa ulugan Senior Santo Niño, di man gyud malikayan na nato parte na yun na itong pagtuo nga atong gihandom siya pagkabata itong Ginoong Jesucristo pinakis pagbaton o ilhanan o timaan nga usa gayud ka butang o pinuhat og tao usa ka imahen usa ka ribulto matud pa nila di ba klaro kayo nang nahisupak sa kasuguan sa Dios yaw pagbatunog imahen o ribulto. Punan pa sa matud panila nga panahon sa mga apostol kanang atong mabasa sa palang gisulatan wa may mabasa nga
abang nga tinun-an ni Jesus ni adto nagsaulog ni anang kasaulogana ginamit ang usa ka imahe ni Jesus ka bata. Sa laktod nga pagkaistorya, puno-puno lang lagi, dugang-dugang ra nga pagpansay. Kaya nga itong gibuhat sa mga Katoliko o wala sa walang gisulatan, walay basihanan, nga kana gimando sa Diyos. Bao nga matud palagi, dili yun ang ngayon, pasagkupad ang tinuwang Katoliko, kaya nagkalapas sa mga sugo sa Diyos, o nagbaton og mga butang o dunay mga pagbansay sa pagtuo nga gama-gama lang sa tao ug way kalambigitan ang Dios, way kalambigitan ang atong Ginoong Jesucristo ni ana matud pa nila. Mga suking tigpaminaw, ato naman ang nahisgutan ni adto pa nga ang kinuhuan ni Kristo adunay kinaiya nga kanang gitawag na to malambuon sa in English pa progressive, dili stagnant o dili kana bang ingno nato nga ang simbahan ni Kristo ug unsa gyud ang dagway sa sinugdanan nga mao ra gihapon tan-aw sa iyang kinatibuk-an sa iyang pag labay na sa pipila ka mga panahon o katuigan. Kay mapanag-ing nato na sa usabag ka bata nga nag-edad o inunta lang 10 anyos. Dayon miabot ng labay ng katuigan nga niabot na gyud siya og 20 years old na siya. Niya pananglitan lang niya kay wala pa gyud ko kakita og ingunana gyud pa. Ikumpara ang iyang dagway o sa iyang postura o sa iyang barog sa 10 anyos siya dayon sa 20 anyos na siya karon. Pananglit ang iyang gitaspon mao ra gyapon ba? O iyang itsura mao ra gyapon bata. 20 na siya, punan pa gyud natog naabot na siya 30 anyos. Mao ra gyapon bata lang gyapon sa tanawon mo gitason yang pamanit mao ra gyapon wa gyud mausab ba. Unsa kay itong mahuna-huna dayon no kung yun na ang tao. Magaingon gyud ta dayon nga usab man tawhana na. Wa man mutubo. Mao ra man gyapon ang iyang mubo kay siya o. Ore wa gyud mutubo. Yang dagway ang panit mo rin yapon bata lang yapon tanawon bisag 30 anyos na biyanan. Matingala gyud ta kung ang usa ka tao dili siya mutubo. Kaya normal yun sa katao nga mutubo gid siya. Ang simbahan usab ni Kristo ingon ana mga igsoon. Kung atong basahon pananglit ang nahisulat sa San Marcos kapitulo 4 nga ang kinghirian ni Kristo o ang iyang simbahan ba ipanag-ing sa usa ka kahoy, usa ka tanom nga gamay kini sa pagsugod o pagtanom niini apan inig tubo mahimong labing dako nga kahoy. Mao na ang ginghirian, mao na ang simbahan ni Kristo nga puot ipasabot aduna gayoy paglambo mulambo gayud ang simbahan. Uriya sa iyang paglambo natural. Dili nimo matandi nga moingong kag unsa to sa sinugdanan mao ra gyapon karon. Tinuod nga niadto sa nagsugod-sugod pa ang simbahan ni Kristo wala pa gyud sila kana bang debosyon nga sama ani nga tong debosyon karon Senior Santo Niño. Wala pa gyud nang pag-senior na inana ba magsinulog sila nga sama sa tong sinulog karon. Inoon, dunay ingnon dalang kasamahan, mingon dalang pasiuna, kay kanagong magsinulog ta, usap nang sinulog na ito, no? Kaya sinulog, ang body pasabot niya na worship dance. Pagsimba nga gipaagi na tug sayaw. Na kung moingon tag sayaw,
Sa una, nang sayaw. Kay panahon gali ni David, wa pa ang Bagong Testamento. Si David nagsimba sa Diyos, nagdaig sa Diyos, usak kahigayon niya na, pinagig sayaw. Kaya dahil mabasa na to sa 2 Samuel 6, nga nagatubang siya, o ang katawhan. Diya, sakop siyang gingharian, bakit sakpan. Nagatubang niya itong sulanan sa kasabutan kung arka, nagsayaw-sayaw, nagkudyaka pagali. Nisimba si David sa Ginoo, pinaagig sayaw, mo na gitawag na to worship dance. Pagsimba na to, ngadto sa Diyos nga gipaagi na to sayaw. Ang atong sayaw, atong gihalaran yan ng sayaw, mao ang matuod nga Diyos. So kung atong sabton, unsa ng sinulog, dili galit at kaingon nga kining sinulog, kinirang atong sinulog karon. Kay sa Biblia naanay daghang nakita nga mabasa nato sa balang kasulatan nga doon na naging pagsinulog, no? Kay kana lagi pagsinulog, pagsimba pinagig sayaw. Dili na kay ingon lang invento lang, gama-gama lang nato karon nga wala tay mahimong kabasihan sa balang kasulatan. Kay sa Biblia naa man yun na kanang pagsimba pinagig sayaw. Kasahara ko ninyo mga suking tigpaminaw, 2 Samuel Kapitulo 6, tudling 1 hanggang 17. Pasaw na ito, pipilag kapag tudling. Pero bisan diri lang tamo sugod pagbasa. Sugdon yun na ito sa 1, di dayo na ito ngito pagyod sa 14. Unya gitigom na usab ni David na pagkapinili niyang tao sa Israel. 30,000 sila. Unya miadto si David o gangiyang mga tao sa Baali Kuda aron pagkuha dito sa sudanan sa kasabutan sa Dios. Ang Ginoo nga labing gamahanan nga naglingkod diha sa mga kiruben. Ini mga pulungan o mga suki di paminaw ato ni pagkasabton. Ang kadtong Old Ark of the Covenant no daang sudanan sa kasabutan. Gamatod pa ang Ginoo kuno naglingkod taliwala sa mga kiruben kay katulad ng sudlanan sa ato nang natun-an sa miagi o niadto pa. Nga maong sudlanan sa kasabutan gibutang ang larawan sa masig kakilid, larawan sa anghel ba o kiruben. Masig kakilid niya matud pa. Ang Ginoo naglingkod kuno taliwala sa mga duha ka larawan sa kiruben. Gani sa laing hubad, laing tekstus balang kasulatan gitawag sa ngalan sa Ginoo. Nga ato kining pagkasabton nga tungod kay gitawag og ngalan sa Ginoo, atong maisip o mahuna-huna kana tungod sa iyang presensya, ang iyang presence. Dito mong taliwala sa duha ka larawan sa kiruben. Auto nga gitawag sa ngalan sa Ginoo. Ang presensya sa Dios tuwa dito taliwala sa ang larawan sa kiruben o ibabaw sa arka kung sudlanan. Kaya matud pa, gikarga nila ang sudlanan sa usa ka bag-ong karumata gikan sa balay ni Binadab nga didto tumoy sa usa ka bungtod. Maoy nagdala sa karumata nga gikargahan sa sulanan si Usa ug si Ahio, ang mga anak ni Abinadab. Si Ahio maoy nagiya sa karumata. Si David ug ang tibuok banay sa Israel naghudyaka atubangan si Ginoo. Sa unsong paagi sila naghudyaka, matud pag-ingon diri. Pinaagi sa mga alawiton ug mga lira ug mga alpa, mga tambor. Mga instrumento ba sa pagpatugtog, tambor, mga kastanyeta ug mga piyang-piyang. Ug gunya lukso ta kay taas-taas man eh. Dito ta sa punto gyud nga kanang naagi ng panagsayaw ba. Dirita sa tudling 12. Gipanalanginan sa Ginoo ang banay ni Obed-Edom ug ang tanan nga iya katungod sa sudlanan sa kasabutan sa Dios.
Busa miyadto si David o gikuha niya ang sudlanan sa kasabutan sa Dios gikan sa balay ni Obed-edom ug gidala kini ngadto sa iyang syudad ug sila malipayon kaayo. Sa dihang nakalakaw ng unom kalakang ang nagdala sa sudlanan sa kasabutan sa Ginoo, gihala ni David ang usak ka turo o usak ka nating baka nga tambok. Og misayaw si David taman sa gininhawa at tupangan sa Ginoo. Kung ato ning hubaron sa laing mga pulong o terminology no pagkasuking tig paminaw. Og nagsinulog si David taman sa ginhawa at tubangan sa Ginoo. Ano mingumtag nagsinulog kay ato laging na ibawaan nga kining sayaw ni David mo man ni pagsimba niya sa Ginoo nga gipaagi niya sayaw. Mo man ang sinulog but pasubot na worship dance. Pagsimba nga gipaagi sayaw. O nang pag-ingon diri sa tudling 14. Og misayaw si David kung hubaro nato sa laing pagkapulong ug nagsinulog si David taman sa gininhawa at tupangan sa Ginoo. Unya mga sukig tig paminaw ato ning sabton nga dili nato ingnon ba nga si David nakita gyud niya ang Ginoo nga nagatubang siya nga iyang gisayawan. Dili na ingonana kay ngano ba? Kay ang nakita gyud sa atubangan ni David nga giingon diri nga nisayaw sa tubangan si Ginoo. Ang iyang giatubang dili gyud ang Ginoo nga nagpakita sa dagway niya. Pero ngano man nga giingon man diri sa Biblia nga nisayaw siya atubangan si Ginoo. Sako nang nahisgutan bag-o lang nga kadtong sudlanan sa kasabutan nga nailarawan sa kiruben tuwa ka box masig kakilid ang presensya sa Dios tuwa didto. Una nga tungod kay ang presensya sa Dios naa sa taliwala sa tuwa kalarawan sa anghel o kiruben ibabaw sa sudlanan o sa arka. Mao na nga gitawag sa ngalan sa Ginoo kadtong arka nga dunay larawan sa kiruben. Kaya ang iyang presensya ato aman dito. Mao nang gitawag sa ngalan sa Ginoo. Mao nang gingon diri nga misayaw o nagsinulog si David taman gininhawa at tubangan sa Ginoo. At tubangan ba sa sudlanan sa kasabutan? Dunay larawan sa kiruben. Nganong gitawag sa ngalan sa Ginoo balikon ko sa pag-ingon tungod kay ang presensya sa Dios ato aman dito sa taliwala. Kana no, ayog kalimot sa 2 Samuel 6 tudling 2. Gamatod pa. Sa sudlanan sa kasabutan sa Dios ang Ginoo nga labing gamahanan nga nagkalingkod diha sa taliwala sa mga kiruben. Mao na mga suking tigpaminaw nga kana bang pagsinulog dili na usa ka bag-ong butang. Kay panahon pasda ang kasabutan na kanang pagsimba pinagigsayaw. Kanay mga instrumentong gamiton, mga bumbo sa panadiha. Pagpadayag ba sa kalipay. Kunya ato gining mapanaging sa atong sinulog karon. Ngano ba? Kay kanagong ato bang gisayawan ba? Atong magsinulog tas tong panahon karon. Ang atong gisayawan mao man ang Dios nga si Hesukristo. Ang Dios nga si Hesukristo. Ang Dios nga matud pa pulong ang basahon nato ang Juan 1:1 sa sinugdan. Diya na ang pulong uban sa Dios, no, ang Dios Amahan ug ang pulong Dios, no, Dios usab. Ya nagpakatao. Ang pulong nga Dios nagpakatao, no, was made flesh, no, matud pa sa King James Version. Ug mao na nga itong Ginoong Hesukristo. Mao na nga ang Dios nagpakatao. Unya kay nagpakatao man sa tupa pwede na magkuhaan og hulagway, pwede na mahulagway kay nakita man.
o nakinakita man, so pwede kahimuag hulagway. Dili sama ni atong mabasa na tos Deuteronomio 4 nga nag-ingon ang Dios nga ayaw ko ninyo himuig imahen o larawan kayo mo kakita nako ito sa mong bungtot, ito sa Sinai ba. So di gyud ko ninyo mahimuan og hulagway kay saan niyo paghimuwag kay mo kita nako kay inyong nakita kadturang nagdilaab nga kalayo. Pero kung diri kas bagong testamento na ang pulong nga Dios nagpakatao, nahimong tao, gusto pa nakita kay nahimo mang tao. Nagpakatao, so kay nagpakatao, logically speaking, no? Sumayong pangwinta, panghuna-huna, pwede kahimuag hulagway kay nakita man. Sumaw na nga, kung ato bang itandi kadtong pagsidulog ni David ba, pagsimba pinagigsayaw, tubangan sa Ginoo. Ato kining ma-pattern ba, mapanag-ing ni sa atong sinulog karon. Nga kung si David wa siya masayop sa iyang pagsidulog kay ang iyang gisayawan ang Ginoo man. Pero ang iyang giatubang usa ka butang, usa ka sudlanan sa kasabutan nga nailarawan. Pero nganong giingon man nga nisayaw sa atubangan sa Ginoo. Kaya nainumdum ko nga, doon na to'y higala na kung dili katoliko ba nga, iya laging gisaway ng atong kanang pagsaulog sa og sinulog kay. Ano mo kuno sayaw-sayaw ta atubangan anang larawan? Kung ato kunong himoong kapasikaranan katong gihimo ni David, wa man tay kaso kuno sa David kay iyang sayaw, klaro man yung gingos Biblia nga ni sayaw siya atubangan sa Ginoo, dili larawan. Pero ako siyang giingnan. Ayaw harag basa ng imong Biblia. Tinuod lagi nga giingon diha si David ni sayaw at tubangan sa Ginoo, pero ang Ginoo bagyod mo iyang nakita gyud siya tubangan siyang pagsayaw. Dili biha. Sa harag og ayo di ba ang iya gyung giatubang siyang pagsayaw larawan, duha ka larawan si Kiruben nga gitungtong, gipatong ibabaw sa sudlanan. Gitawag lang sa ngalan sa Ginoo tungod kay ang presensya sa Ginoo tuwa man dito. Mao na nga kadtong pagsidulog ni David, nagsinulog to siya, nagsayaw siya at ubangan niyo sila larawan. Tubangan niyo sila larawan sa duha ka Kiruben kay naa man to gitungtong lagi ibutang sa masig kakilid sa sudlanan sa kasabutan. Sumaw na nga mahimo ding ingno nato nga nisayaw ta ang atong gisayawan ang Ginoo, pero ang atong giatubang ang simbolo siyang presensya, kanang butang nga nagsimbolo siyang presensya. Unya kanang atong pagsinulog, kanang atong imahe ni Senyor Santo Niño, imahe man na, larawan man na sa pagkabata ni Kristo. Di ba? Sa ato pa masabot nato nga ang presensya sa Ginoo naa diha sa maong butang, sa maong larawan, kay ang maong larawan ato manggituhuan nga kana gihimo nato atong gihimuag hulagway ang pagkabata sa Ginoong Hesukristo. Mao na nga kumusayaw ta nga magatubang niya ng larawan sa pagkabata ni Kristo, ang Dios mo itong gisiyawan. Kaya ang gipahinungdan nato niya na si Kristo man nga buhi nga tuwa krus langit to pag suking tigpaminaw niya, kita mga Kristiyanos kasagaran atong nagtuo man nga Dios ang atong Ginoong Hesukristo. Kunya ang iyang pagka-Diyos nahiusas pagka-Diyos sa Amahan. Mao na nga kumusayaw ta tubangan sa larawan ni Kristo sa iyang pagkabata, sa iyang pagka-ninyo. Bala ang bata. Bodi pasabot ang atong gisayawan ang atong Ginoong Hesukristo. Unya kay Dios man ang atong Ginoong Hesukristo sa ato pa atong pagsaya sa ato pa sa atong pagsayaw na sinulog, ang Dios mo atong gisayawan. Pero ang atong giatubang larawan ang simbolo. Kaya di man dautan nga ang atong atubangon ang simbolo. Kay sama si David, ang iyang gisayawan ang Diyos, pero ang iyang giatubang ang simbolo. Simbolos presensya sa Diyos, kay ngano ba katong larawan sa anghel o Kiruben, nagsimbolo man to sa presensya sa Diyos.
sa tudling 14 no atong uspon pagbasa 2 Samuel 6 ug misayaw o nagsidulog si David taman sa gininhawa tupangan sa Ginoo nagtapi si David og panaptod nga lino busa gidala ni David o sa mga Israelita ang sudlanan sa kasabutan sa Ginoo nga dunay larawan sa kiruben inubanan sa mga singgit ug tingog sa trumpeta mga instrumento gali sa pagsulod na sa sudlanan sa kasabutan sa Ginoo sa siyudad ni David si Mikal no ang anak ni Saul milantaw sa bintana o nakita niya si David nga naglukso-lukso o nagsayaw-sayaw at tubangan sa Ginoo. Di ba mga suking di paminaw, klaro kaya ni mapanaging na to sa atong sinulog sa itong panahon karon. Kunya natural, no? Dili po nato nga masama gyud ang dagway sa ilang sinulog panahon ni David sa una o karon. Kay maparihas ramang guna sa pananglit ang closing ceremony ba pananglit susaka usab ka organisasyon o sa organisasyon nga imong giapilan medan the year 1970 dayon closing po dayon pagkaabot na tuig po 2000 kung atong ihulagway the same nga kasaulugan makaingon siguro ta mas bibo karon ikumpara ni adtong kasaulugan ni adtong 1970 kay doon naman po'y paglambo lagi ingon na pod kung makaingon ta nga oy lahi itong dagway sinulog ni David sa una lahi po ning ato karon natural kay nang labay kung pipila ka panahon nang labay pipila ka katuigan siyempre doon nagi paglambo sama godan ng kuan kanang pagsangyaw o kanang pagsangyaw doon naman yung kausaban kay panahon niadtong unang siglo wala pa may TV wala pa radyo wala pa speaker wala pa microphone wala pa radio station wala pa TV station ang instruction nila sa Ginoo kay wala pa man ang mga butang panglakaw ka mo sa tibok kalibutan iwali isyagit ang mayong balita wa mingon ang Ginoo ala gamit mo radio station gamit mo television kay wala pa punas mong panahon di ba pero pag abot sa panahon itong panahon karon nga high tech na kayo na may kuan radio station na may TV o na magsangyaw ta pinagi niining mga butanga pero di man ta makaingon nga oy undangan na to ni kay sa Biblia di man mabasa nga ang mga apostol na gamit og radyo gamit og television sa panang mga butanga nga wa pa ba sa una ba do pagasuki di guminaw mao na nga di gyud nato kana bang parihas pa gyud kay kung pananglit ang atong sinulog garon pagsimba pinagi sayaw lambo na kay nga tanan natural man na pila na gud katuig ang simbahan matingala po to walay paglambo di ba mao na nga kung doon na gali mo'y madunggan no ba nga suking tigpaminaw nga muingon ninyo ba nga oy nga mo mga katoliko nga no magsinulog-sinulog mo taladaman mo anang larawan sa pagkabata ni Kristo sa iyang pagkasadto ninyo nga dili man na mabasa sa Biblia ang atong tubag mao nga tinuod bitaw na niadto wala pa na pero karon nilambo naman ang simbahan naa naman na o nang naa na sama ragod po ninyo no kamuubang mga tinuhuan dili man gyud putanan ninyong mga makita ang gipamuhat ro naa gyud panahon sa una ilap nang gihimo kay kana lang dagway simbahan pananglit sa atong mga higala igsuon atong Iglesia ni Cristo kanang ilang hulagway silang simbahan kung atong ikumpara ni adto makaingon dag-ingon ana inana nag-anindo tanawon tong ilang simbahan sa una
Kung moingon mga itag nindot, pero di kita makaingon nga parehas yun. Ang estilo, style. Niya ganang barog gustong mga ministro. O ganang mag-Amerikana. Nawa pa may Amerikana sa una. Di kita makaingon nga parehas. Apan di man nato suwayo na kay wa di man puna dautan. Kaya nagtuuta nga doon na magipaglambo ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Yan niyan to, kung wala pa sila magsaulog niyan ang kasaulogan, wa pa sila kahuna-huna. Kay tingali, bago pa ang simbahan, wa pa kayo maglambo ang ilang kanang mga responses ba, ng mga reaction nila sa pulong sa Ginoo, kay bago-bago pa nagsugod. Apan tungod sa talento nga anaa gihatag sa Ginoo sa tao, nagdugang ang iyang kahibalo, niya diya sa pagdugang siyang kahibalo, magkaanam po paglambo, pag-uminto ang iyang responses, sumana responses. Ano itong mga tumbag ba? Itong mga reaksyon sa atong pagtuo. O na makaingon ko din histinho ang Katoliko, makita ginatubang nga naagi paggamit Diyos talentong gihatag sa Ginoo, kinaglambo, bisan manggali ubang tinuhuan, naglambo, pero mahibong bata, kay ilang pangsawayon ng atong kalambuan, kay kuno wala pa sa una, pero kung sila po may itong pangutanon, daghan biya po sila paglambo nga wala pa sa una. Di ba? Kaya mga Iglesia ni Cristo, kanang ilang timaan nga Iglesia ni Cristo ng tagya ng balaya, di ba? Na murag ilhanan na sila nga 3 kinds of color, kanang green, red, sa panahon sa nang usa. Kaya na sila mga ilhanan din, ang uban, pangmarkahag, pasugo ng ilang kutsi. Ng ilang, basta kay nakita ko na. Pero mangutan natin nila, uy, may mga ilhanan lagi mo, pasugo, marka sa inyong balay, sa inyong sakyanan. Niya, Bible alone mo, di ba, Brad? Inana ito panahon ni Kristo na ay mga markang pasugo, na ay mga magasin ang simbahan ni Kristo sa una. Di mo ingon sila nga, wala pa po na sa una, kaya wa pa may printing press, to pa wa pa pasugo magasin. Yan wala pa Tagalog po ito panahon nila sa una dito. Nang wala ginang pulong pasugo. O nang di man nato na ingon nga gipangsaway nga maingon ta nga sayop ng mga butanga. Ato ra nang gigamit pa nga sila gali mismo nga nagsaway sa atong tinuang Katoliko kidaghan kay mga kalambuan nga wala pa niadto nya naa nas tung panahon karon. Ila man ang sawayon nga sila gali mismo pud naa pud sila daghang mga kalambuan nga wala pa pud sa una. Nga wala man nato sila sawaya ana. Kita bagag Katoliko nga nagsaway sa Iglesia ni Cristo nga anong gamit-gamit sila radyo, silang sangyaw nga wala pa man na panahon ni Kristo. Nganong mag-Amerikanan na ilang ministro. Nganong so na ninduta mo kay ng ilang kuan kanang Gothic nga style silang simbahan nga kung buot trabaho na inana ra bagid na itong mga simbahan. Katoliko ang original ra ba anang style nga Gothic gali. Di ba na ang Iglesia ni Kristo ila ra ba nang gisundog pusto mga simbahan sa una. Bisan until now gali do na may mga simbahan atong Katoliko nga Gothic nga style. Abi manako gyud ba kanang Gothic style ang mga Iglesia ni Cristo nagkaunaan ng style. Gusto kong pag-research sa history pastilan wala pa na Iglesia ni Cristo di manalo na naman dito mga simbahan Katoliko nga Gothic pud nga style. Munang dili day Islam yung nag-una na. Kaya mga suking digpaminaw, atong dugangan ba o kanang paghulag ay kining itong sa ulugan karon. Pagyapon no mga ilang gyapon kog dispensa atong mga pangutana kay naikagikuan niya itong pagpahaom sa itong panahon karon sa mong adlaw. Nalimot lang kus miaging Domingo ba nga. Kini di may ato'y mauna ba karon nga pagahisgutan kay nahaom sa mong adlaw. O na nga wa ko maghuna-huna sa miaging Domingo nga kini di atong dapat iuna nya karon pag-abot mo ngadlaw o nang ako gyud dayon gi automatic ba wa gi ko mananghid ninyo di ba wala gi ko mananghid ninyo kay saon man wa gyud ko kahuna-huna sa miaging Domingo karon
karon gyud dapat atong tukion gini kay pagpahuom sa adlaw kay pit senior lagi karon kapiestahan karon yun ang adlaw sa pagkabata sa itong Ginoong Jesucristo pagka seniors Santo Niño niya ba nakaroon atong eksplikar ning kinigong pulong ba Senior Santo Niño kay hangtod karon ubay-ubay mga Katoliko o dili mga Katoliko ang nag-question mark ani ba hangtod karon nagpupangutan na ngano man ang mga pulongas linatin nga ingon ana man na usay basihanan sa Biblia ana unsa man ibut pasabot niya ng Santo Niño na aba sa Biblia Senior Santo Niño nya inyong gihulagway diha Senior Santo Niño ninyo mga Katoliko pinagi kanang gihulagway ninyo kanang usa ka bata nga dunay crown nga usa ka hari nga dunay baston dayon nagkupot og mura og kanang bula nga sana lingin ba inon talang kalibutan sumaybot pasabot ana ninyo mga Katoliko nga na inyong larawan ni Senyor Santo Niño na may gihulagway nga bata pa nga doon na may crown sa corona sa kahari bata nga hari day na well mga suki pabinaw ingon ani kanang pulong god Senior Santo Niño nahaw nato ng Santo Niño. Santo body pasabot balaan no o holy ba sa in English. Dayon kanang ninyo ang body pasabot anak bata. Sa to pa Santo Niño ang atong lunsayng binisaya na balaang bata. O balaang bata. Ugunya naa nas Biblia kung hubaro nato sa ato bang lunsayng binisaya kanang terminong Santo Niño naa nas Biblia nainomdom ko kung higalang ili Katoliko nga ningon siya nako ba nga asa mabasa anong pulong Santo Niño das Biblia nagingnan ako siya nga kanang atong Biblia gud nga binisaya man na natural di gyud nato mabasa ng pulong Santo Niño tungod kanang Santo Niño gud linatin man na kinat sila mo na ato sang hubaron kanang pulong Santo Niño sa binisaya dayon ay ha dayon ta moingon nga asa man na mabasa be kay kini atong Biblia binisaya man so hubaron nato unsa man ang Santo Niño balaang bata umo din ay atong pangitaon balaang bata kay binisaya man atong Biblia na dinhislon sa ing binisaya mabasa nato ng Santo Niño o balaang bata San Lucas 1:35 nga matud pa ang anghel nga si Gabriel mitubag mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabili ng gahom sa Dios diha kanimo tungod niini ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios sumona mabasa ng pulong Santo Niño o balaang bata sa San Lucas kapitulo 1 tudling 35 Unya, tingali moingon ta, mo din ibot pasabot na balaang bata. Kisa man ang balaang bata ang ipasabot, siyempre ang atong Ginoong Jesucristo. Ika na atong hulagway nga o imahin yang balaang bata. Si Kristo man namin atong gipahinungdan niya na nga siya na, iyang imahin na. Unya, moingon ta nga nang kanang inyong Santo Niño, larawan man, samtang kanang sa Biblia, buhi magyong bata nga si Jesus. Pagkabata ni Jesus, di, kung tinuod nga mabasa ng Santo Niño sa Biblia, bala ang bata, pero kanang inyong Santo Niño, mga Katoliko, dili man ang mao, kay larawan man na, samtang sa Biblia, buhi man to, katong bata pa si Jesus. Well, ang atong tubag na, simple ra kayo. Tinuod yun, ang original yung Santo Niño, katong bata pa si Jesus niadtong unang siglo. Kanang atong Santo Niño ron nga makita nga pinagig larawan man na.
sama guna nimo ikaw karon buhi ka dahil litratuan ka di. Kanang litrato na nimo lahi po ng buhi. Ang buhi mo to'y gikuwaag litrato. O mo na, siyempre, imaginative gud ang tao. Mingon ta, oy, si Jesus, niagi man ito pagkabata, kaya nagpagkatao man. Di yun saan mo na ito paghimog souvenir. Saan mo na ito pag hinumdum niya nga, sige tag-hinumdum siyang pagkabata, di lang kaysa iyang pagkadako na. O bitaw nga, doon natin mga pictures balay nga, bata pa ta, itong tapigan, di ba? Itong mga pictures sa gamay pa ta, itong pangtigumo, butang sa album, parang doon natin hanlumanan. Kakita na to itong pictures, bata pa ta, mahinumdum ito sa pagkabata. Mo nang di po ta kalimot sa pagkabata ni Kristo, mo na maghimo taglarawan. O natural ka na nga itong stuntunin nyo karon nga binuhat ang larawan na ang yung ribulto na. Di man dautan ang larawan ang ribulto basta di lang himoong bathala ba? Di lang i-idolize. Iba atangin ninyo no? Kung wala pa mo ka dungog sa tema na ito may tungod sa imahin, larawan. Atangin ninyo din kay dili mo na dautan yun ang paghimog larawan basta kay sakto lang ang pagkagamit. Dautan lang kung maghimo kag larawan, kung himo ni mong Dios ng sa kabutang. Sama ng kwarta, maayo man ang kwarta, apan kung ipagka-Diyos ni mong kwarta, di po na maayo. Kadtong paghimo ni Moises og larawan sa bitin, ang Diyos may nagpahimo niya ito. Puriba na nga di dautan paghimo og larawan. Pero sa dihang ilang gipaka-Diyos tong larawan sa bitin, nasuko na pong Ginoo, di gipaguba, di ba? Naman sa Biblia, so na sa paggamit. Kaya kita mga Katoliko, wa man tatudluin nga kanang larawan ni Kristo, mao gyud na Dios. Larawan lang na. Kanang iyang imahin sa pagkabata, iyara ng ribulto, iyara ng imahin, pero wa gyud magtudlo ang atong mga pare, nga kanang larawan mao gyud na ang Dios. Kaya lahi man ang larawan, lahi butong gilarawanan. So muna, kung doon na kayo mo ingon ninyo, no? Maingon nato nga, oy, kanang inyong santo ninyo mga Katoliko, larawan man na, ribulto man na. Samtang kanang naas Biblia nga santo ninyo, bala ang bata, buhi man na, katong bata pa si Jesus. Kaya itong tubag bitaw. Kanang naas Biblia, mabasa na to, katong buhi si Kristo, sa bata pa siya. Ang original nga santo ninyo. Pero kini nga to, arong santo ninyo gidaladala, ang handumana na, ang iyang ribulto na, ang iyang larawan na. Kung naapas Kristo, natural nganong kung magsasayaw ta, agi pa magyang larawan kung naa siya diri ron. Mo lisuta mo dool niya, din ato siyang sayawan ba, o ato bang itong himuon paglipay niya. Pero kituan mo sa langit, sa itong buhaton, di, mangita lang tag simbolo. Simbolo sa iyang pagkabata, wa man punta din iyan, di ba? Ang iya lagi yung gidili na to, kanang pagbato ng laing Diyos, di ba? Pangasuking di paminaw. Yawa ang pun magtudlo mga pare nga kanang larawan nga santo ninyo mao nay Dios. Tupawa makasa dili o wala magtudlo ang atong simbahan. Kanang gitawag nato og sala nga idolatria, wala magtudlo ang simbahan ana nga mo na atong buhaton nga magpakasala tag idolatria kay o lagi na magpatuntag larawan sa sayo ta tubangan niya na atong pagsayaw atong gipahinungdan niya na kadto magyong siya gyud mismo gilarawanan pero kay wa man siya direto man sa langit mugamit lang tag simbolo siyang presensya sa mga panahon ni David balikan nato tungod kay ang Dios tuwa man sa langit ang Dios tuwa man sa langit sa man ni pag-express ni David nga ang Dios iyang sayawan di katong sudlanan sa kasabutan nga dunay larawan si Ruben tungod kay ang presensya sa Dios tuwa man nito di mo to iyang giatubang sayaw sa atubang at larawan kaya ang Dios tuwa mas langit niya sa mo niya pag-express pa pagpailang atos Ginoo nga nagsayaw siya nagsimba siya pinagigsayaw di ni atubang siya adtong butang nga tuwa dito ang presensya sa Dios katong duha ba kalarawan si Ruben sayaw siya tubangan nato kay nagtuo siya nga ang presensya sa Dios tuwa dito ang Dios mo iyang gisayawan pero ang iyang giatubang larawan simbolo sa presensya sa Dios
Maura po na kita ro mga Katoliko, sayaw ta tubangan sa larawan sa pagkabata ni Kristo. Ang atong gisiyawan si Kristo nga buhi. Pero kay tuwa man sa langit di ang handumanan, ang simbolo mo atong giatubang. Nya dili na dautan sa gikaingon ko na kay wala magtudlo ang simbahang Katoliko nga kanang larawan mao ay Dios. Simbolo man lamang kana. O gunya, ngano man nga kanang diya sa larawan ninyo ni Senyor Santo Niño, doon na may baston si Kristo. Mga suking tigpaminaw, kung atong basahon ko ng pinadayag 12:5, matod pa. Siya nanganak og lalaki, nga mao ang magahari sa tanang kanasuran, pinagis ulis nga puthaw. Kanagong baston dia nga makita nato sa larawan ni Senyor Santo Niño no bang suking tigpaminaw. Simbolo na sa pagkahari ni Kristo. Bisan magalig bata pa siya, pwede na natong tawgong hari kay hari magyud matuis di magyud malalis ng pagkahari itong Ginoong Hesukristo. Sukad pa siyang pagkabata. Muna tong gihulagway si Kristo siyang pagkabata nga hari na gyud siya. Mao nang ano yung baston gawas sa iyang kanang korona pod nga korona sa king sa kahari. Sa Exodo 4:2 ngadto sa 3 si Moises nga nagdumala sa katawhan sa Dios sa daang kasabutan, di ba dunay sungkod nga gidala-dala kadto simbolo to sa iyang pagkalider, pagkalabaw. Una kay si Kristo labaw man bisan pagaling bata pa siya. Hari na siya mo nang naagibutangan na itong baston ay baston niya sa hulagwe niya. Kasi yung larawan. Una nga di na ito mapanaging ang Katoliko, kanang mga larawan sa Katoliko, sama anang larawan si Senyor Santo Niño, dili na ito ipanaging ang Katoliko ni anang mga pagano nga ang ilang mga ribulto, kato mga Diyos-Diyos. E dili biya tanang larawan parihas. Dahil larawan, ribulto sa mga Diyos-Diyos. Pero kinahanglan mantigo tamutan di unsay Diyos-Diyos, unsa po'y dili. Kaya kung maingong ka tanang larawan, Diyos-Diyos, ya ka ng larawan, ribulto ni Rizal Las Plaza, Diyos-Diyos po dahil na. Kaya mando rabas Biblia nga, gubo ng mga Diyos-Diyos. Kaya anong wala matugubaan ng ribulto ni Rizal Las Plaza. Awa na tuguba, kaya dili lagi tanang ribulto o larawan, Diyos-Diyos. Kaya unsa man ng Diyos-Diyos. Nasa 1 Corinto 8:4-6. Ang Diyos-Diyos nagrepresentar sa butang dili tinuod. Kaya bang giisip ni mo na nga mao nang butang nga nya di tinuod mo na. Sama na may yung kag doktor kay dili tinuod doktor, pusil-pusil kay di tinuod pusil. Sa laing bahin kanang Diyos-Diyos, anything living or none. Bisag unsa nga butang giisip nimong Dios nya dili tinuod Dios, mo na Diyos-Diyos. Iya ka ng larawan sa mga Katoliko. Pangutana, gitudlo ba na sa atong tinuhuang Katoliko nga kanang atong mga larawan Diyos? Parang moingon din ta mga Diyos na. Kaya di mo na tinuod Diyos. Na itong mga pare, wa man magtudlo nga kanang mga butanga, kanang mga ribultuha, kanang mga larawana, Diyos, mo nang dili na Diyos. Larawan lang na. Wa agi pare gyud nga nagtudlo nako. Wagi ko kitag pare nga nanudlo nga kanang ribulto nga Santo Niño. Gitudlo na itong simbahan nga Dios na. Kay lahi ng larawan, lahi po itong gilarawanan. Ang Diyos Espiritu. Si Kristo sanglit Diyos, tunay kinayas pagka-Espiritu, siyang pagka-Diyos. Amo to ang iyang pagka-Diyos, pero kung makita siya, magpakita siya isip tao, mo po na ang iyang pagkatao. Pero wala gyud magtudlo ang simbahang Katoliko nga kanang larawan mao ay Dios. Kato pa kanang atong larawan ni Senyor Santo Niño dili na Dios. Pero hangtod karon ang ubang mga tinuhuan nag-akusar sa tinuhuang Katoliko nga kana kunong atong larawan ni Senyor Santo Niño Dios. O kana pong larawan itong mga santos. Mga suking tigpaminaw, kinahanglan maantigo ta. Mo palahi. Mantigo ta mo ila unsay Dios unsay dili.
Ang example ko sa mga Diyos-Diyos nga mabasa sa Biblia, sama itong larawan ni Baal, Mercure, Diana, Astaroth, na mo man ay mabasa sa Biblia, pero wag tayo mabasa sa Biblia nga kanang larawan sa mga santos, kanang Senior Santo Niño, mga Diyos-Diyos na. Wag tayo mabasa, ana, asa man ta makadungog, ana, nga kanang mga larawan kuno natos mga santos, ug kanang Senior Santo Niño, mga Diyos-Diyos na, asa man ta makadungog, ana, nga kinsa may nanudlo, ana, kana raman taong kusog kay mag-atakis tong tinuang Katolikos tong panahon karon. Kay sa Biblia, kung magbasa ta, ipanghinganlag Diyos-Diyos, katuramang larawan ni Baal, Mercure, Diana, Astaroth, pero wa gyud daw isguti nga kanang larawan sa mga santos, ug kanang larawan ni Kristus pagkabata, no, Senior Santo Niño, Diyos-Diyos na. Kaya mo na makaingon ko nga, kung tinuod pa nga tanan nilang panudlo, mabasa sa Biblia niya, di man lagi mabasa sa Biblia nga kanang larawan ni Senior Santo Niño, Diyos-Diyos. Mauna nga, kung atong aninahon, dili ang Katoliko mao'y nagtudlo o balitad o wala sa balang kasulatan kay kanang panudlo ng kanang larawan ni Senior Santo Niño, Diyos-Diyos, wala ra bagyo na, di ra bagyo na mabasa sa Biblia. O gunya, nga nung gihulagway man diya sa larawan ni Senior Santo Niño ba nga nagsapnay siya sa kalibutan? Well, kung atong basahon ang Hebrehanon 1, 2 ngadto sa 3, matod pa sa 3. Kini siya ingon nga panganinaw sa himaya sa Dios ug tukma nga hulad sa iyang kinaiya mao ang nagasapnay sa kalibutan pinaagi sa gamhanan nga gipamulong niya. Ana mahulagway nato maghuag base ang Hebrehanon kapitulo 1 tudling 3 nga matud pa si Jesus nagasapnay sa kalibutan. Ito pa dunay mga basihanan tas bulang kasulatan ana atong larawan magsuking tigpaminaw dunay mga teksto atong gihulagwayan ana. Hebrehanon 1:3. O gunya ngano man nga Senior Santo Niño nganong gitawag mag-senior nga bata pa man. Kaba ko na'y bata nga senior. Well, kung basahon na to ang Isaias 9:6, kay na tao alang ka na to ang usa ka bata, gihatag ka na to ang usa ka anak lalaki. Og siya ang magmandok sa tanan, og nganlan siya maalamong magtatambag, Dios nga gamhanan, walay katapusang amahan, o kun senyor. Prinsipe sa pakigdait. Nganong gitawag og senior kay bisan bata pa si Jesus, gitawag naman siya Dios. Kay Dios man gyud siya. Gitawag pa gyud siya walay ka tapusang amahan nga nagpasabot siya ang pagkalabaw, nagpasabot siya ang pagka-Dios. Kaya nga laging pagka-Dios usaman sa amahan. So mahimong tawgon po siya og labaw sa tanan. Isip Dios. So isip Dios mahimong tawgon nato siyang amahan o senior. Pero sa pamilya sa Diyos, si Kristo may ato silbing magulang, kay anak man siya, magwangan na to. Pero isip Diyos, pwede po mo tawag ni Kristo o amahan. Tama gusto mga pare is, tungod silang katungdanan, amahan sila na to. Pero isip tao, kauban sila na to. Tao, brad. Wingon na. Muna inungdan ng isang bata pa si Jesus, gitawag ng senior. Kay leader man siya, panguho man siya, Diyos man siya. Mga suking tigpaminaw, na po tayo panahon, piki na kayo. Ayun ninyong kalimti biyano nga sa Veritas, doon na personal website sa Veritas. Doon na tayo personal website no, sa internet. Kaya itong personal website no, www.veritas899.webs.com. Pwede po freewebs.com/veritas899. Kung dili mo kasiguro sa spelling, well, ang atong cellphone number mo gyapon 0918-5497065. Okay, text lang yung Veritas, no? Kung dili mo kasiguro sa spelling sa itong website para ma-text na ko ninyo ang spelling yun.
para hindi ta masayop. Kay kung dili gali masakto ang spelling sa inyong pag-browse niya sa internet sa atong website, di gid mo kasulod kung masayop ang spelling. Ang atong mga nangaging programa niadto pa niya dinhi sa istasyon o sa laing istasyon atong na-upload na sa internet mo na nga si Veritas matungog na ninyo diya sa internet. Kaya ang uban ninyo pagaling ma-download para na amoy kopya. Lipay ta kay naanay mga responses no, ang uban sa taga Leyte, dito sa taga Manila, taga Cavite. Yan na po ito responses gikan po sa dito dapi sa gawas, dito sa US kay doon po yung mga Pilipino di ay natuwa dito. Yan nakasulod sa atong website. Lipay sila kay Binisaya, mga Bisaya ampot. So mao nang si Veritas di lang kay nakalaga diri no sa atong Dapits Dipolog binagi sa atong radyo diri. O na punta no ang atong krusada international na po no. Kay kini nga atong internet pang tibuok kalibutan na. Okay no, magpasalamat ko sa itong mga listener kay makapaabot ko sila. Wag ko taon kasukir sa itong mga listener itong mga pangutana. Wa pa na matubag kay saon man na maurami gini oras na to. Unya naaman tayo mga priorities yun ngayon na sama ni karon nga kapiestahan ni Senyor Santo Niño. Itong paghandom sa pagkabata ni Kristo. Siyang pagkahari, isang bata pa. Unang mo akong giuna no. Salamat ko taon no, sa itong mga nangutana nga pailubon o kanang andam yun ba magkuhan, magtagad, magulat. Okay, ato ning tapuso no, pinagi sa pagpasa sa pagampo ni Saint Francis. Lord, make me a channel of thy peace, that where there is hatred, I may bring love, that where there is wrong, I may bring the spirit of forgiveness, that where there is discord, I may bring harmony, that where there is error, I may bring truth, that where there is doubt, I may bring faith, that where there is despair, I may bring hope, that where there are shadows, I may bring light, that where there is sadness, I may bring joy. Lord, grant that I may seek rather to comfort than to be comforted, to understand than to be understood, to love than to be loved, for it is by self-forgetting that one finds. It is by forgiving that one is forgiven. It is by dying that one awakens to eternal life. Amen. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, sa mga kinagkuhan sa itong simbahan, ang atong Santo Papa, atong obispo, mga kaparian, kini na lang inyong ubos na sulugon sa bang tulumanon, Shelbert Donduyano Sr. alias Veritas Muingon. Hangtod sunod Domingo po. Sa ngalan sumahan, sa anak si Espiritu Santo. Amen.